sa buta, hari ang usay mata. Bisan pikot ang usa ka mata, makakita siya. Apan bisan og kumpleto ang imong mga mata. Kunang kasing-kasing mo dunot, sama ka sa buta. Adunay taong adunahan, mansyon ang gipuy-an. May stereo TV ang tanang lawak, lakip ang kaliguanan. Apan bisan og haruhay ang iyang pagkabutang. Kanunay lang pangulbaan, kay mahadlok kawatan. Taas kaayo ang paril nga galibot sa mansyon. Duha ka metros ang gibag-on, 50 metros ang gitason. Wala siya'y sulugoon, kay mahadlok hiluan. Wala siya'y kahigalaan, kay mahadlok utangan. Tawo, tawo pagmatana. Tawo, tawo pagmata. Unay tawo nga kabus, makililimos. Wala na'y kahayag ang mata sa pagkatawo niya. Ang iyang mansyon nga gipuy-an, hinimo sa karton. Apan bisan kun siya kabus, siya malipayon. Usa angay ibutang sa alimpatakan, nga dili lamang sa lapit ang kahayag sa kalibutan. Kay bisan kung imo ang gahom ug mga bulawan, kung ikaw walay gugma, sama ka sa buta. Saging harian sa buta, hari ang usay mata. Saging harian sa buta, mukuyog ka ba